Good morning! Darag kapadas guys nga atong gipo ko sa Dreamers Farm. Ano ni nga kanon kay tanaw na ho nang hinuga naman jud ni kay na pagkuha na mo di pa ni nga ni ka yellow or orange karon kay ara nang ka orange di puwan hag arang lataa. So pwede na siguro natin hubhubon. Ako yung kutsilyo guwapa. Salamat ka adyo ni Sir John Mel Peros. Hatag na ni kutsilyo. So hara ning tengah ka tengah. Anja isa dos ref agaban kay medyo hurot ba din na. Hugasan sa din nagutro ni. I'll wash it first. I already washed it. Now it's time to slice. Wow! Arang lami. Look. Arang lami. So, kaning pikas is atang isod sa rep kay di man ni mahurot. So, karon ato pagajaning tataran. Sakto ra jud ni kaadyo para na guys kay di mo ko ganahan ko garang lataan na kay ludon ko kahon na kog maet agliso ang suwa dyan lamang punig palina o palina sa pitawag na na kining na ay paliwat pero di na lagi kuno ingani kalamion ingag tag-itsa murag mulahi na jud kuno basta liso imuhang gamiton dapat jud kuno mo palit kag binhi jud nga ingani so basig na maligdas dag binhi nakalimot po kog pangutana pwede ra pud mo mulaag dato sa ilhang farm ug gusto mo mangutana about sa mga tanom kami sa di na po kalibang ani miski fiber ni. Hindi mo ko kalibang magkaon ko yan. Uy, mapalibang nung Thank you, Dreamers Farm. Tapos di po kaado dahil ni. Kami siya nga paryan sa kapadyas. Red Lady papaya ni siya. Naso ko'y problema guys. Kining bag-uban ng tambaw ba? Kining HA lotion. Mga na ibutang na ho. Kinalasan. Jara. Garabi ka dyan, lainas naong. Makaingin ka dyan kugahang naong. Huwag ka na bitang muragi, ibutang agsili. Radyan kahang, hapdis, nga di masabot. Haputan lagi ko, maluwi lagi kung undoy. Huwag ka nang mamutang na ko dani. Kaya, pirmili na kasapan, dyan dugay pa dyan sa mga 30 minutes. Sa pa si dyan mulirang. Grabe ka dyan sakita. Grabe dyan, mura dyan kahang naong kidabdaban. Kani. Wow, kay Bogon sa ikuan na ni. Basta kaya halang pong gisalig kay doktor malagi nag-formulate daan ni. Mga may nagresita. So, laman dyan yung antuson. Duha ka buwan ni nang gamitin ja buntag ug hapon sa putin ko kada butang na karon kay namutang man ko jara lagi penget lagi nagimok-gimok lagi gang naon mura bitaw si jag kanang agijang baho dan ni mura bitong tuwa sa kapajas kakuan mo lang magpanit mo kapajas nga ilaw kanang utanon ingana ag baho enja basta murag ingana si zay butang sang naong rabag penget sa putin lagi ko makairita pero alang sa kaajuhan sa itong mga bugas-bugas ako kasi yung pugso na raman dyan gamit balag sa putin kog balik isa ka oras ini kabuntag balik isa ka oras pa din kagabi kay dugay man dyan si dyan mulirang pero so far sa kanya gamit dali ra dyan agang bugas mo ka Diyos wala gani ko yung bugas ron tanong sa ko sa amin isa na laman dyan kabukbuhi kuha na laman dyan mga uwat ini kahurot ko no dani ag irisita na po na iskat ko na pong pampa uspak ka irong mawa na po din mga uwat struggle lagi ka adyo ni manambaw ta mahal pa dyan ni nakalimot lang ko sa presyo basta kay mahal ni pero mura ko silutan basta mo gamit ako dani grabe pero ang tuson naman dyan na hamabaw para bang sud kinalang pa na hot doon tapay isa ka nga ni pod isa ka battle mura lang kog magkonsumisyon ko kanay ni kabuntag ini gumagligo magkonsumisyon ako kay naanapod mura na pa ni hang naong dani gisilihan kung kinsa tong nakasuway sa hang Dr. Viralio, pwede ra mo komenta sa baskay na ako ipangutanan ninyo og hangan ba pud mus katong namutang mo ngani gresitahan ba pud mo ngani kay to man lagi sag Cebu di ko basta-basta ka follow up maka follow up ra ko og mo yang schedule unja mo lagi na nga barbag naglibog na kuno hurot tagad na Google og sinearch tsaka mo ko kay bawon sa na yung HA lotion mutanan takos uban ba nga nakagamit dani og ara bagajing hangag injo mura bagajig silaban muragi dabdaban nga adjang pamati pait ka jo di lalim agay karon guys moadto man ko karon sa hangka church meal kay agi jang dibo party dihas
Naaging adlaw karon man i-celebrate so magpakaon sila karon. Unsa to maghang makeup. Ilang gihuwaman kay mag-makeup sila. Kaya na po ka churchmate nga kamo ora pod mo makeup so si Jara ko mo makeup. Ay busy naman po ko di sila nalaman kamo bitaw sila basta importante na ay makeup. Kamo man sila makeup ora man sila makeup matong gipadaan hagang makeup. Happy birthday din na Ate Bing nga nakakaroon sa Cebu mo balik kay na po sa US. Daghang salamat sa tanan imong gipanghatag especially sa imong pagmamahal nga gihatag. Happy birthday. Before ko modong guys sa pakals karon nagpahinlo sa kusang kuko kay grabing sakita na kadyo di na kasapatusan. Mao jud ni problema na ba dapat tahanan ning pahinluan every 2 weeks or 3 weeks. Maawot pa man pagpila ka buwan mo nang manghubag naghangtiin. Kay kuan lagi ka nanay kapujan gud ko modong sa magpahinlo. Ug ako po imo hinlo samot pud sakit kadyo ang tagkugo tapuan po ko kadyo mo hinlos ang gagulingan bisag mo na yung trabaho sa una. Modong sa ako kay lami pud makarelax pud ko ba. Lami man gud magpahinlo kay mura pito pag makatug ba wa pag imong mga stress nga na magpahinlo sa ko karon atras merkado na kay adto ra man pud dapit ag ang atinan og birthday unja diretso na ko inig human ang hinlo inda asa man na kaya kay bitaw ko ana ba na hinimo ra na nimo pod gawa dyan na yung lugada dyan yung hindu-hindu para nagikulur-kuluran asa naman dito ka maglakad mamakals ko na tuskuan utos na yung interview ba dapit inganda ng sikuha mayahay ayaw kay hapdos na ano sa buka-buka day mga tug-tug sa diha pag maglimpyo diretso na ko sa pakals tanawag litso na ko ikutas sana ko pero unja pa man kay kuan pa man na pa may program makakatas mo gud puning na ibajang-bajang murag maikad pag magtan-aw bu adjatan lagi sus Ginoo di ara gadi bu arang ko pa ka adjo okay na ito daw galing mo kami picture kami as a floor base Where is your phone, Gabol? my cellphone is it's brokenable. It's okay. It's fine. Give me your phonable. Wait a minute-able. Okay, go. I am video taking you. Okay. No problematic. Nga ng English labahin na sa usap dun. I cannot hold this one. 1, 2, 3. Nakauli na ko guys, gikan na makals. Karabing naganag pagkaan. Oy, wa nagrukaw na nag-vlog kay. Ija nagdinas magay kay. Hadlag pag mahutdan na to spanit. Bitaw, dako maglitson. Daghan pa yung mga lain-lain ko tarang buswag lagi na. Samot ako na ni katambo. Pirmi na laman kaon. Parang ka, uhaw. Mupalit pag ko kanabit ang marabit og pitcher nga bildo kay sila nagtubig kay karon kari sa imong gigamit pag inimnan sa cook. Hindi man pwede nga na kay makadaot man ang ingana ng plastic tinahanglan jud mahimo ka ng bildo. Na problema na pug ko. Kay ting katog na pud. Ting kuan na pud. Tawag na nating butang na pug tambaw. Daghay nang lupad kay bitong umigas nga daghay pa ko. Daghay pa ko. Buang na. Ano ba umigas nga nay pa ko? Daghan nang lugpad. Mamaw na kong sagaron. Umutang pa ko sa pagto na pug ni. Sa putan man ko basta magkuan ko na tong tambaw lagi. Pero wa mo ko'y choice kay mao may giresitas doktor sa atong i-follow. Bintaha jud pug hangnaong See? Nabintaha di ba? Nagwapo-gwapa jud pug madi jud. Janala man jud suga mo nang maraming glow pa sa gamay pero dang bintaha. Arang gubutag ang mga gamit. Basta malakaw ko guys. Mao man hang panadon magdako na ng ang bag, magdapo ko dari kanang mga wire, mga power bank kanang panadon mao nang inig makauli mi dani. Ana na pangbutang aron naghana panahipugson na hiya matug. Wow. Nilambos na kun ja manambaw ko sang naong. Ja saputan na po ko dani. Kani mo diyan kasaputan sa tanan kani kining each illusion garabi gid guys murag gagang naong giganggang nga di masabot basta not press pa ko din mag-floss man ko sa una once a day ko mag-floss diyan kan hotdan naman ko floss gamay naman to tilokon hang gid dijo kay pa ko kapalit mahotdan magud pus merkado floss Diar day guys agang kuko nakalimot man ko pakita ninyo hanggi pa kuluran og green. Kay green magmotif sa birthday ganina.
Pero ako naka-green ug sanita. Gyapil punagang kukus kamot. Oy, kay grabe ng ilaram gud pod ja. Tub-tub jud ning kuko kay di mo kumuay taas kay manangit sangit man labi nagmanglaba. Madyo na ra man nagupugapag.